Tulog ka? Hello guys, part 2 na ni guys. Please comment, subscribe, comment, like, and share. Maraming salamat. Share. Tulog! Pilde na yung double diamond. Pero ito masarap. Minsan man po nga, ang amahan man tayo schedule ani niya. Hatod man direct. Nag-firing daw. Firing sa... Dala ikukuan yang be, kanang imugat yang. Hindi pa natin mo. Dala Ang isa imugat. dyan nga magkakon sa ginawa sa panuhot, sinit ugas. Gani, dala ikot Gabi ya. ka, hilo tagi kung service ko sa bana. Dugay na niya akong laban sa ulo ba. Sa likod o yung dagan yun. Ninong mo planas Matanaw, gani. di ka alam yung talagid. Ha? Di siya ginawa. Ninom na ko, wala gyapon planak sa kong ipapalit. Sul-sul ba? Yung kubra mo nga. Yun mo. Kulang ang mupon. Gani. Kulang. Gihilot naman ko Gihilot naman ko ani. Kulang ka lang ano ba? Up. Oh. Up. Yaw. Lagi? Wala supply. Kulang. Yung suka mo ko. Huwag mo na lang. Sigam ay prani, sigam ni. Planak sa kong ipapalit, mahal ba tayo. Kusok. Murag siya, murag Mahina eh. bateri. Oh. Anak mga bateri, murag mo aksyon. Kulang. Tapos kumer sa mga niya. Uy. Niadto man good mi og niadto man mig bukid no, niadto mig bukid. Atong usang adlaw. Ay sa tong adlaw ato nang adto mig bukid oy. Tapos kay ang mother lagi kay gusto man dito sa Bumba maglingkod-lingkod sa bangko. Ay gialirongan mi sa mga silingan niya oy. May paanda ko kang Gialirongan mi sa mga silingan nga dili mo nato. tikpan. Parang squad. Ay gitan-aw pag uli na ko diri mao na. Ay lang yun, Punta na ko. electric pan maigo sa mong likod. Kana arang-arang ang Oh, atubang. nya kagabi ni Ito ato na na talikod, kun jud, ni ko madili lagi ko matuma kay wa pa ko naayo ma. Patod siya ba? Sa ihatod lang gud ko unya. Dayon di lang mo matug dito kay naman kay klase sayo. Uli lang gud mo. Pag abot na mo na sila dito nang lingkod sa bangko. Sa Eric, kita man sa Eric. Sa ayaw gawas mang, kaya na dito sila ng Kaya lingkod. mong hilot sa kulo. Wala lang po ko ng gawas, tago-tago lang po ko. Ikuan mo na, Cesar. Oh, Cesar. Tinuod yun na siya? Ako naman po So, di maibigan pa nila. ipakita yung mga kuan. Kita eh. Di, ang yang ipakita. Minana Kuan. pa. Naayo Karon pa pa magtrabaho mag sa di may kita pakita. Amerikana, mao nang Ginabalik-balik. Ang trabaho. Baka nang kuan, baka nang Hilot. karon pa sila kitag Amerikana, mao na kita nimo. Pakita niya katong porsyon nga nihila ka. Pagkanang hilaw. Pero kana yung nga nga para ni Surya kana wala lang. Asa ni pakita gina-edit mo nila. Nya, post na siya. Nasigisag post nga. Nasigisag post nga. Di na gyud pasensya na jud guys, September, October, November, December puno na ko ha. Oo. Ano ko? Kung sa man na mapahilot ano hunahon na ko kana mapahilot sa December. Usa di sakit. December pa man ang schedule. December pa lang sakit. Wala, pero usa sakit na sa December. Nagulat pa sa November. Nagulat pa sa December. December pa tayo hiloton. Namatay. Ako, nag-video po ko. Ako po siya gikopya. Baka daw isa. Ako po siya gikopya. Ang ihang nga puno na kayo ako puno na kayo. Pero dawato na ko tanan. Ako wala kita na nasa sa ko. Ako hilig mo sa TikTok. TikTok man po ko. Ako sa sabayan. Ako po, hilot ko. Bahala na po diya. Kanta-kanta mo siya. Mukanta po na siya. Hilig na siya. So pagkaw na siya ko. Di na siya kaya yun. Nya, wala tayo hilot ha Domingo Lunes. Wala siya hilot. Ano nga? Tingin mo siya, dili ka na ako kadadlaw ginaw gibalo. Awan sa yung ikon gat mga anak ko. Kadadlaw ko hilot ya, di man kadadlaw, ako kadadlaw. Kadadlaw ka lagi. Yawa. Yung puti na punuan niya, pero napa si time nga, kanta-kanta na po siya. Bugoy, ito vlog lagi din Wala niya. mo kami sa. Tinggan nyo kayo sa mga tao mo. Unawag yun. Pilas to. Tulog na. Ha? Wala na sila sto, no? Oh. Kita dyan eh, gano'n.
Matag sa guide na. Oo. Sugal na iya ha. Hindi na si guide, doon na si Lasto. Dili na iya sa Ginoo iya ha. Ano na may sugal? Ano na siya? Tanong sa ito sa lugar. Kaya, sus, pati yung bisihag yun ako. Tanong sa mga kadalanan. Magbusag pa. Ito. Nasa vlog nga nga, tama-tama sa ito. Naawan. Kaya na ikaw ito. Bitch. Uy, way hilo itong lahat, kaya pista. Kaya mga customer na ko ni nangaon na rin, nangaon. Yo, pakaon ako na tanan. Ano, way hilot na ko ron, kay pista na ko ron. Ako rin gipakaon ako ng customer. Kana, tanan oh. Ikaw taga-kuan mo ka ma'am na. Oh, na. Yan ko. Aliyo, ito kay kung tanaw niya ba. Bagkan kayo ba eh? Ha? Dahil customer. Yung customer eh. Tama gani sa electrical chair. Itong pinakurog, napatigyo na mahala. Pero mong hilot yan ko, makakakaw mga kuwan. Kasi dito mga tiyela pa. Yan, nasa yung man, oh, dito na kaya. Kaya, sige. Okay. Ini mo agay, mo ito yung ipakita. Ya, sakit. Ang gani-gani nagbe-blur pag to diha. Di mo guna mo tanaw, ako na lang kita tanaw ni Mang. Tanaw mo ka siya ha. Langan, grabe naman po na sa followers, Mang. Hindi ka na naman Yan, ako. pila pa simaan ang bulan niya araw? Naku eh. Ha? Naku. Bulan sa iyang, Vlog. naku na. Pero wala akong mapalo. Muagi lang ba kay naka-sponsor man gud siya. Tulog na. Naka-boss siya, boss ba? Naka-boss. Hindi mo ko kabalo mapasok kung ako ng boss. Kaya mo, pila pong bulan? Bulan sa Ini vlog. wala nang bayad eh. Ha? Wala. Kana mo bayad ka sa kan? Hindi, ikaw bayaran. Kana wala pa. Wala. Sa YouTube. Ayot ka ba? Sa YouTube ko naka. Pero sa Facebook wala kay bugi-bugoy ang Facebook. Unsa na diya Pas mo, balay-balay sa pas mo. Nabi na ginabasa sa una, ano maningil gid madugay. Tulog na daw. Sakit ang tuhod. Ay na ginatira po na po ni kay mo ning rayuma. Tulog na. Just guys. Sakit ka na. Kanang kusog ka og itlog manok, kana ba to? Itlog manok, lamang loob, mga himarat. Sumukag mangga, Man na lang hinog. ilaw. Hinog. Okay na hinog, ang hilaw di grabe. Huy! Abot mga taga-digos dito. Kaya ha? Abot na ba? Yan ikaw, taga-digos ka. Pero sa ano, maabot taga-digos na dili mahilot. Piti-piti. Ito lang, saan ka na niya. Nataga na kayo sa customer. Hindi kasi mahirap kung wala booking. Storya ka niya, sinsya yung mo ha. Pero wala sa mag-vlog nga, nagkatubang sa satuan. Gatubang niya customer, wala. Hindi ko mahilot ninyo. Mangulit yun mo. Storya rin niya. Ako itong ipapahuli. Dito ito na. Kung naman siya, ingon siya nga, kung lang hilot, yung hangyo. Na pa yung anak, pero daga man sa gingon po nga akong ipapahuli. Ipapauli, ginagat ng daga. Sa itong ipapahuli niya nga. Pati layo ah. Pauli niya, gawa man sa magbuklo. Luton yun namin mo. Kinanang customer man na. Gusto kaya, grabe kusugan niya. Nakakuhan man ko siya, naka-booster. Ay, anong na, man. Tawagan ko, Tulog na. Tulog. Bidya, ah. Maria. Lalas ko, BJ. Pulis. Yeah. Tubag.
Ikaw nga, unsa ka pag Santa ikaw Maria. nga okay ako, di ba mutuman? Unsa nga Santa Maria boss? Na may presuban dito ngayon dito. Unya. Hilot. Kasi natag-asa man ka, ma'am. Sa Santa Maria. Oh. Davao de Oro, Occidental. Occidental. Unya. Kailan ko eh, may kape no? Tawag kayo sila. Hindi, tawagan ako. Nga unsay balita ito, ito pa. Ako kung teksan ba, chatan. Unya. Wa man ito pa, unsay kuan. Unsay dagan dito? Dagan to. Dua ka adlaw yang walay hilot ay. Oh. Minggon. Onis. Isa mo hilot. Dali ra pud siguro kay ang hilot. Dili ra pislito naman kuan. Oo. Pagkaw na yun. Point to point ra sa mga Apat ra dali di panington. dili gyud sa wadyo ko kita paningon siya. Kay kuan man niya murag pareha kay style kay Victor. Nga na ba? Amo na kami ko. Oh, points kanang dangaw-dangawon bitaw. Oh. Ana diri mo sakit. Murag Chabo. Chabaw ay ugasan chabaw dito dili undangan. Di niya buhian pag masakit ka. Dili niya buhian. Pareha na agay. Oh, wa gibuhi. Pag moagay ka, di na buhian ako mabuhian man ako gamay. Yaw man naka-on ang video. Oh. Ana video na yamang anak. Video editor man na yang anak. Pag sagit nimo adira, aray mo kanya. Mo to ilay pagawas. Pagawas to sa TikTok. Palakon na yun. Yaman wala sa gipagawas nga kanang wala puranay, wala man kam sakit eh. Di na nila pagawas. Katulad yung nikuan ka. Nihilak. Ito to. Ay, ano, kuni pugong sa lakaw ni. Hindi ni ko mulak man eh, kani makalak ni sa lakaw. Dali lang ka say, di lang ka matug Dito say ka, di ha. ka, kuha sa durian. Ha? Durian, lang durian. Durian kani. Durian art. Muna yung tirahon dyan, boss. Oh. Ah, Jadi ka kang durian ni. ay, kaon gamay. Kaon kay ko, pero pila na lang dyan kalugas, boss. Oh. Buot dyan imong hot, imong dughan, hot mong ulo. Muna yung tira durian. Kung daghanon, Ano man lang. may lang, bantay, di ba? Kuy, kamurulain akong paminaw, Ayaw na lang dyan daghanon, boss. Muna yung tira niya, pulahon ka na. Pero maglain ang pamino sa ulo. Sa ulo na. O yung na-dip. Sus. Isudyod ba? Mayroon na sa mga kondisyon kaya. Ya wala na yung. Unsay papa? Unsay papa? Wala yung pakpon. Ha? Unsay papa? Ha? Kaya kinabawa ko na to. Pag-ura kayo ko. Tolo. Kita ka sa video pag-ura ganito doon kay Nipi. Tulog ka. Istrayahan na yun sa dili mo na to. Oh. Tulog. Awa sir. Kung nakakita ka sa kukuhan. Sleep. Ako na kayong ipasok sa YouTube na. Sa YouTube, Sleep na. TikTok ka Sleep na na. ba? Sleep Sa na. Anip, sa Digos. Oh. Sleep. Ngayon lang ginig mo. Ito mo singagan, singagan mo din dugay kayo. Suko. Ano mo kasama man? Ha? Kasamaan. Sa pa na. Ihawon tak karon. Pwede ka mong anak kung kuhan nga mamarangay. Pero nga engkanto dili. Ayaw. Di mo nalataw. Pero tao, manambalay. Sige. Di ka mauro, piyang ka ron. Mana pwede mo kasabaan na, boss. Basta mga tao. Ang babarak. Agay. Kung may panisisaro kayo, nagpakaon pas pista. Oh, dula to ulit sa wa pa mo tang isa oh. Papaon isa.
Ya selfie video na sa mano. Oh. Kanta na siya ko. Wa ko hilot ron. Rap. Agay kay. Uy. Yung sa kaon mo, gano'n daghan magpahilot. O kaniyo dayo niyo. Wawa jud ko manghilot. Kipis ta ron. Yan na ako na lang ipakaon. Kaon na mo. Sa buka gila. Kung yung adlaw. So, pahinta to ko mo. Ito, gagahin ko. Oh. Kaya kayo sa mahilot yung tagan ay. Ha? O gamay dali man. Sliton mo itong man. Hindi mo dyan man. Yung nga booking ko, idol. Puno Oh, na daw. Ha? Puno na. Puno na. Pero tama na December. Puno na yun. January bakante. Oo. Ang to December wala na, nanawagan naman siya. Ay na mo, ipuno na dyan. Yung dito mga to. Ay mo lang taning kontrabida. Uya kay na wa kabalo. Na booking, no? Yang ginapagawas niya kay katong mga lagyo, wala yung taga Valencia. Puro siya gawas. Mo ganay maka-agni boss sa video. Nang lagyo bitaw imong customer. Agay na dito sa Manila. Wala magpabok. Ato na lang dawatan kay nagdadaan mo ko cake. Pasalubong mo daw cake. Birthday. Ay, ato lang ning hiluton ron. Birthday na niya. Tiga magka-cake. Sige. Kamu taglitson, ihatag. Sa mahilot ay. Hilot. Oh, bugay. May abilidad daw na eh. Walang bulag mo. Walang mong ihi. Ano ba? Mahina yun sana. Prostate. Ha? Prostate. Hmm. Prostate na siya. Kinananan na ang kaunon ng mga gulay. Kanang gulay, mga ukra, mga saluyot. Ana ay mong kaunon perne, kada buntag. No, wala gyud karne. Walay karne, way manok, puro gyud kana. Hindi ka ana, gyud. Hinay gyud ang mong ana. Libang pati pagkaon. Butong. Ha? Ayun. Sa mabubuta ka lang ba? Tubig buta. Ay paturo gyud. Sige lang gyud kag higop atong laoy ka nang saluyot, ukra. Tama kay gimintin guys. One prostate. 3 years na mo. May ikaw po na. Ay ba, di kita para mag-circular. Pero disiplina yun sa gulay rin. 75 years old. Mintin. Kung kauban, di wala yung balik. Wala. Ha? Wala. Hindi ko rin kagyatod. Kabayan. Hilak man to. Ha? Hilak. Hilotan. Tulog na. Tulog na, kay magulay pa ko. Saan? Sabi. Tulog.
Sugsug kayo sa mga pislit yun. Na pag musakit ka na, di na niya undangan. May lakon juga na niya. Oh. Sakit yung customer sakit nga lami. Asa na? Nagkontaho na lang. Nauna niya ako. Ang isa na katulog. Pero kung ano nga wag ka mo reklamo, di gina ipakita. Pamantay ka, dili di ipakita no. Sana, yurik na, okay. Ano ugat ni boss no? Pagdaanan sa pasmo no. Ano ginatira yun ako ng dako kayo ng ugatan eh. Hindi mo ano mapasmo. Basa juga sa una boss. Aligo eh. Yung dos Aligo. basketball. Ha? Dos basketball. Para mo-relax. Aka lang magdaro diya sa una. Dami. Basa, yun ka na, magdaro. Kaya init kaya tubig. Nata na no? Sabi tayo na ingon sa buhay. Boss, Hindi ano? mo, pag Ano magdaro. ang pasmo man ang tao? Ang kabaw. Walang pasmo, subok mapasmo. Wala sa mga reklamo. Pag magdaro. Amo ka pa, luwa pag basketball paghapon. Ang man, Kuman, hugas na po, di ko. basa na po. Nga kapila nagdagandagan natin. Yung mo na yung sunturon. Kung sa una, wag yun. Gahit yun kayo, no? Di kaya. Si Kwan nito. Tignan pag Si ito mang si impas ba impas. So okay mo na ko namot karon nga pros na kuan ay. Impas ba impas. Oh. Ano ba impas? Kailan naman ako na nahilot karon nakuha na undang kay na di kon siya. Dialysis. Yung misgat lagi sa sus. Action gid lagi. Taon na lagi rik ana sa. Kahi lagi ko sa una gid sa kahi. Ah, Gawpan mo sa wala sa bahay. Doon mo. Doon mo na sa ito na. hanag tayo isang lawak no. Masa sakit to? Tanong sakit lagi. Ada deh, nagkaroon sana. Dialysis. Nagkaroon, nagdigda. Lingkod man. Lingkod digda. Uwan. Sa Ada. Ah. Oh. Ako bago rin ko nagsulod-sulod sa TikTok. Nabuang bugo. Daghang kay style ang kwan. Ang nakanindot sa TikTok, dali ra kay ma-followers kay sa Facebook. Facebook, YouTube, agahay kay followers. TikTok dali ra. Hindi mo kayo sabot. Wala eh. Ang TikTok sa una, boss, sayo-sayo, kanta. Oo. Pero hindi na. Ano na eh? Natanan na, pati business na. Oo. Ah, wala. Hmm. Ang TikTok sa una, sayo ro na. Oh, sayang na. Sayo. Aron, natanan. Pati pamaligya og sakinan na. Paligya gulay na tanan. T-shirt tanan naging negosyo na. Agoy. Kuya po kang TikTok, kung musikat ka. Ba, Dalong karon pa ko. tao kaya magkakuan mata siya mong ba. Hindi mo mamay duty nga mga karon. Uy, jote nga. Firing daw. Pairing daw. Sibat jud to ba? Bato ni Agyo kasaman sa swada ito na basketball. Magtawag na to, gikap. Tuwa to, sabungan. Ha, ha. Na! Oh, pasabong nga. Singan. Ay, sabong nito. Asa? Bukid. Kanang kuan. Bukod ba? Bukod ba? Sabong-sabong. Sabi. O, kanang kusuman, nakimanok na. Ano ba? Ay, na ganito, di na maundang, boss. Ang tanaw. Grabe ng tanaw. Ang galakpan, impas. Impas.
Yahay panagan. Katong girid bitaw basta kay lupat tanan lagi na sa sapa. Ambak. Ambak sapa. Bari eh. Magabot sa manha. Ang wala gid ako kay gipapahilot. Katong sa kuan yun katong sa Bagyo. Oh, Kalinan. Apat tayo eh. Ambak sa pa. ambak kay di jud kadakop. Di ko pa kay ambak to sa sopa. Apat tayo. Layo di kayo. Habog eh. Ni dibilin lagi lang manok, boss. Ha? Dibilin lagi lang manok nagsabong. Mo lagi di gidala. Okay, yun. Di ba? Ang tagiya di na mo kuwas manok, no? Dako pula. Buwa pa ka. Dakop. Tulog na, oy! Tulog na ba? Lolo lagi masukkan apo. Minlan. Pila na imong apo, sir? Wala eh. Ano naman, wa pa ka day Wala na ninyo ko may apo kanak. Papakanak. bago pa. Atong mayo. Bilang di anak mo isa ra. Tulo. Pero wala pa sila mga anak ang tulo. Ang ay sa pamilya ninyo. Ay, isa pa. Ano wala pa? Iyo pa isa. Kapor ra gyapon ka. Yang kaliwat po sa laki nga. Sira po isa. Dili po dili daghan. Oh. Mingaw kag mapasko, eh. Ni gamay ra kaing tao, dili yagaw. Sira isa. Ay parte, ato sa mingawa. Isa ra pong bato. Ano yung mga anak tag-12 ka bukos, no? Okay naman ang anak ang gusin makay kabuhi. Ya 12 ka buok niya puro na naminyo ng 12. Basta ini ka December lagi. Basta kay sa 12 plus bana asawa di 24 plus okay ra. Nakakagota. Pero mga anak ka nag-12 niya okay ka pa eskwela okay ka kuan na patay. pero naagi da isa di nga kuan jud boss. Mo dan maghanon kay ratong kay mingga mang no. Sa tanawa dagang gid og anak ko. Bisa kinsa rin mo tawag. Mubingon niya. Binod ja. Kanang Ari kani. Kani dia. Mo din ni kuan boss. Ha? Exercise gini pasinguti gini. Naligo ka daan di bago ka magpasingot ha. Ano gid na idolo ni siya. Yang baklay-baklay ra guni sa boss kanang hagdanan bitaw nga masaka. Mana bitaw. Para mo inat ni. Ay ikaw isda nga na kaliskis ha. May kaliskis, lamang loob, na. Ang kakamkaw isda nga na kaliskis. Karon wala eh. Lihay yun! Lihay yun! Ang bangus, ay, kalami. Lami po kayong bangos, labi pong tilapia, labi Nilaw. nilaw. Sus. Wala pa yung lamblok kayo dinudong daw. Kasi tala si Mala ni Wa, ni. Kasi impas makalakaw pa. Wala ko kakuan boss. Tunagi kalakaw pa. Wala ko kamonitoron. Ano yun eh? Sobra naman pa home service to. Home service to ya ha. Atuon jud ko. Nomor niya sa kwan ito sa Mayo. Ha? Lapit sa ano yun? Di sa Jimol, likod. Sa tahanan na doon ba? Sa Taana. Oh. Unsa man, yan wala natulog. Ha?
Wala mo na natulog. Kaon sa tuwak-tuwak ko. Oo, kaunan yung bata, oh. Pupuk. Bata pupuk, wala natulog. Wala lang ka. Dawag ang bitas. Wala. Pwede ka manginan ba? Wala lang ka, ha? Hindi mo bangon. Lang ka, danduyan lang ka, di mo ka matug. Alam mo, lang matulog. Tugol mo ganit ko. Tulog na. Dito sabi ka mo bangon. Ngayon mo tulog. Sagot to, gara. Lang. Diara na siya. Meron na siya. Bangon ha? Normal na yung isa na. Duha. Ano na? Muna ka duha. Diyan lang ka? Malayas ko. Bimber na siya. Boss. Bimber na sa mga. Kawan niyo po. Mas kalakalag. Ana. Wala po. Na. Wala naman wala ni. Bonus. Wala naman. Importante boss. Mailang daw. Sao naman. May trabaho. Pension pa. Ano man? Ulan sa man. Bangon ta boss. Ay sa pagbasar na. Karon na kong mawa sa tele ko ha. Ano magaganang ko sa gapon? Kani mga parat-parat boss. Delihay gamay yan boss. Nakauntag ko. Anong saluyot okra. Para iwas sa prostate. Hinay mangihi. Sa kusog minog tubig, hinay gapon. Meron ka mag. Ombak mah. Ay mga kawan na. Diyan lang ka, di mo tindok. Yan ang gagawin na. Mambak na. Ako dito. Habong ginakaisa. Pulitas kwartong, anak kataas. Diretso bangon. Tikuwang Diyan lang ka. Yan ang ka, kay mamang ka na to. Yung baru terus kedua ya. Ya. Oke. Nah, sebelah. Ano to? Tuning kami para maka agad ng circle, makasirkular ang buto ko doon sa ulo. Bukat ka sa ulo, di man. Oke. Ang sakit dire high blood. Nalagpuan niya, reduce rise. High blood, reduce rise. Tahun. Mga sir, mamay na ka. Jesus name, ayun na. We just jogging punch jacket. Thank you for watching guys. Bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye.